ang usa ka bata nagmaneho sa bisikleta samtang dala ang basket nga puno sa itlog. Sa unahan, wala siya kabantay sa maong lubak sa dalan ug ang bike not balance na tumba kini ug nangabuak ang itlog. Nihilak ang bata nga luoy kayo tanawon. Niduol ang mga tao tungod sa maong panghitabo ug dunay miingon, sunod, di lagi magdinanghag, tanaw sa dalan. Duna po'y miingon, pastilan, kasab-an gyud ka sa imong amo, bayaran gyud na nimo tanang nga buak. Apan dunay tigulang nga naluoy, niduol ug niingon, dawata kining 500. Ang dugang sa imong bayronon. Naluoy pod ang uban nga naglantaw. Nitunol pod sila sa ilang mga kwarta. Nalipay ang bata og nagpasalamat tungod kay sobra-sobra na ang iyang nadawat. Dunay lalaki nga niduol og niingon, pasalamati ang tigulang kay siya ang nagpasiugda og hatag aron ibayad sa itlog nga imong nabuak. Og ang bata nitubag, "Yes, sir. Ako tong pasalamatan pag-abot sa ilang balay. Kay katong tigulang nga naghatag, mautoy akong amo ug mautoy tag-iya ni ining mga itlog." Grabe nga galon, no? Sa diya nga nakasala ang iyang tao, naluoy siya, iyang gitabangan og hatagan og solusyon. Ingon ana pod ang atong Ginoo. Sa diha nga makasala ta, concern ng Ginoo sa atoa, nag-andam siya og linibo kapamaagi nga mahibalik ta sa iyaha pagkatamis nga grasya.